Ginoo maanaa kaninyo. Manalsad kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa Amahan, ug hatagan kamuniyag laing manlalaban ang espiritu sa kamatuuran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara, mubalik ako. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako, apan makakita kamo kanako, ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig abot ni adtong adlawa, mahibalo kamo nga ako anaa sa Amahan, ug kamo ania kanako, ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo, ug magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong Amahan, mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya, ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang atong Ginoo nga nabanhaw, nagpaila, mahitungod sa Espiritu Santo. Dili pa Pentecostes, apan dunay pagpaila, mahitungod sa Espiritu Santo. Kay ang nabanhaw nga Ginoo, mga igsuon, dala niya matuod nga espiritu nga maoy andam nga muuban ug nakig-uban kanato. Musugot tagsadi ang Espiritu Santo anaa sa nabanhaw nga Ginoo. Dili sila managlaki. Dili nato ma-separate ang duha. Ang nabanhaw nga Ginoo ug ang Espiritu Santo naa nagkuyog yun. Nya sa pagpaila ni Jesus mahitungod sa Espiritu Santo, atong madunggan, atong mabasa diha sa Ebanghelyo karon nga ang Espiritu sa kamatuuran. Kana usana ka dili ikalimod, dili ikaglalis, kinsa unsa man ang Espiritu Santo nga anaa sa nabanhaw nga Ginoo, Espiritu sa kamatuuran. Aber, tanawon ta. Kumusta man ang kini nga kinaiya sa Espiritu Santo? Mga igsuon, sayon ba mupuyo sa kamatuuran? Sayon ba ang pagpaningkamot, pagpanalipod sa kamatuuran? Mga igsuon, dili sayon, dili lalim ang pagpili ug kun mudapig sa kamatuuran. Sa inyo tingay kasinatian, sa atong makita sa katilingban, kung kita'y nagmatinud-anon, kita pa'y bation, dili ta
ang pagsabot ba, lainon patagsabot, no? Kita pa'y naningkamot og istorya sa unsay matuod, kita pa may lainon og sabot. Kita pa may bati, unsao na malang ni oy. Kita pa'y mahimong unpopular. Kita nga mipili, kita nga mihupot, kita nga mipuyo sa unsay matuod. Kita pa'y tulisukon, kita pa himuong bati, kana na lang. Therefore, dili di ay lalim ang klase kini nga kinaiya sa Espiritu Santo. Espiritu siya sa kamatuuran. Apan maumanigi hatag ni Jesus kanato, maumani nga klase nga kinaiya nga anaa sa Espiritu Santo nga dili nato dili nato ikalimod. Dapig sa kamatuuran si Kristo. Ug ang Espiritu sa kamatuuran maoy naa iyang gibilin diha sa matag usa kanato. Ang ato lang ato ning buhion, ato ning paningkamutan nga huptan, bahala og dili sayon, dili lalim, bahalag kitay madaot. Kita pa'y mahimong dautan, basta paningkamutan ta nga ang Espiritu sa kamatuuran maoy atong huptan. Kita ragyoy mabulahan sa kaulahian. Ayaw tuguti nga ang dautan, ang limbong, ang fake news, ang di maayo, mauna nooy atong paharion. Ayaw. Kung dinuod ta nga miila sa Espiritu Santo, misaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, maningkamo ta nga mapuy-an ug pilion ta ang kamatuuran. Second part nako. Diha sa atong pagpili sa kamatuuran, sa atong pagpuyo sa kamatuuran, di ikalimod, usahay kita na lang mag-inusara, biyaan ta, mahimo tang orphan sa in English. Murag bitaw gibiyaan man kus ere oy. Murag likay-likayan ta. Likayan ta kay grabe kita maninuod. Mutugan kita sa tinuod. Likayan ta. Pero mausay sa ebanghelyo karon, ang Ginoo kaybaw giday siya sa mahitabo nato kung mupili ta ug andam ta mupuyo sa kamatuuran. Kaybaw gid siya nga mahimo tang unpopular ug moabot sa punto nga mag-inusara ta. Mao nang miingon gyud siya, dili ko kamo pasagdan. Mga igsuon, tagamtamon tani nga mga pulong sa Ginoo nato. Kita nga naningkamot nga mupili sa unsay matuod. Rest assured, wa da ita mag-inusara, dili ta pasagdan niya. Na ay Dios nga andam mo uban nato. Bahalag ang uban mubiya na nato, pero ang Dios nagpabilin uban kanato. Iyang pasalig na, I will not leave you orphan. Di ko kamo pasagtan. Bahalag sila namiya na nato. Ato kininghuptan mga igsuon. Sa pagpili nato sa kamatuuran, dunay Dios nga dili taniya pasagdan. Kung akong plano nga inyong take home, katulang tingali, nga ang Dios kamatuuran, o ang Dios dili taniya pasagdan, kita nga naningkamot, mubarog, manalipod, mupuyo, o mupili sa kamatuuran. Conclusion. Naay kasaulugan karon adlaw sa mga inahan. Allah, kasweet, no? Adlaw sa mga inahan
maoy kasaulugan sa civil calendar. Mga igsuon, sayod ko, adunay mga inahan karon na ningkamot nga mapuy-an ang kamatuuran. Mga inahan, ayaw sad ilimod nga inahan ka. Dili tingali inana ka perfecto, pero usa ka kalidad sa inahan, andam nga mubarog sa kamatuuran, tungod og alang sa iyang mga anak. Ug ang usa ka inahan, di sa niya pasagdan ang iyang mga anak or anak. Sayod ko kinaiya sa Dios ug isip inahan, di sa nimo pasagdan katong gihatag sa Ginoo nimo. Ug di sa di kalimod na ay lagi nagmahuyang ang ubang inahan. Pataka na ilan lang sag yung dili sa ginana ka perfecto, na uban pasagdan lang sa no. Pero let's look at the positive. Ngang inahan, andam mupili, ug andam niya puy-an ang kamatuuran, ug dili niya pasagdan kung sa manggani gihatag sa Ginoo kaniya. Pero naay detalye nga, buot ko, tutukan pod. Moabot sad sa punto, nga ang inahan maka-feel, I am orphan. Biyaan siya sa iyang mga anak. Psst, mga inahan, dili mo orphan, kay dunay Dios pod na andam nakig-uban sa inyong kahintang. Sa atong pagpadayon nining misa, hinunduman nato sila nga mga inahan nga usahay maka-feel nga orphan, gibiyaan na kay dagko na ilang mga anak. Pero ayaw palabi ana, dunay Dios nga nakig-uban. Ug sa tanan nga naningkamot nga mapatunhay, mapalambo ang kamatuuran, hinumdumi. Dili kamo ug dili kita pasagdan kung kita dapik gyud sa kamatuuran. Kay mao kana ang atong Dios, ang Dios sa kamatuuran. Amen.